na diri. Gunit pod. Oh. Basta panggunit dara. Kay murangrang ko. Rang-rang di ka diha. Asa kay palitanan og gwapo nga seat cover ba? Di naman dyan madalag tahi ini. Di! Di! Gusto lang po ka diri. Di, tudloi ko motor. Kasi, naunsa ka, naunsa di ka. Tudloi ko magmotor ba? Sa tudloi magmotor na, dili, dili pwede, dili. Ako abi. Sige na, good be. Sa muka ni mo, oy. Panig na ko'y lakon ba? Di na taka sa muko. Wala pa man gali na ayon ning gisi sa seat cover, oy, ikaw ba nagisi ana, timan eh. Sige na, good Bakti be. sug motor. Hawa bi hawa kay na ko'y giplano Sige ha. na ba? Karon lang man di. Karon lang good. Dili ka pwede mag-practice og motor kay dili ka kabalo mo bike. Kailangan di ay? Kabalo ka mo bike dili. O dili man di ka pwede magmotor. Ka pa makabalura lagi kung tudloan. Dili na lagi. Taas na kayong lubi. Sige na, good be. Kung dili ka kabalo mo bike, maglisod kag motor. Kay di ka kabalo mo balance ana. Tudloan gani ko ni mag-balance. Dili na lagi pwede o gusto ka magbike ka. Ka tagaan ta kay pangrinta og bike o pagrinta dito ka sa silingan. Di jud ko ni matudlog motor. Dili lagi pwede. Hawa na be kay magunahon na ako asa kong paayo. Suko man noon. Di ko ni matudloan ha. Gani, wala ra po ginaunsa ning stand. Ana! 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 Sabi ka! Sabi ka, asa di ka moadto uy? Asa di ka moadto? Lakaw ko. Wala mo lakaw man ka, hubuan eh, hubuan eh. Naunsa di ka? Nalood ko. Ano nang load man ka? Wala nga di mo ko ni matudlog motor. Dili liga pwede tudlo ag motor kay di pa kakabalo mo bike. Kabalo mo Ang bike. binanay mong bag be. Ayaw lagi ba? Hindi ko ni matudlog motor. Lakaw man jud ko. Dili lagi pwede. Dili pwede bahala ka dahil lakaw jud ko. Ana! Ana! Kahit yun ulo si Hana, oh. Ay, pagkakiha ka. Hindi ko ni matudlo ang motor ha. Layas na ako. Ana, sakay na diri Hana. Muli ta. Di ko. Sakay na diri ba? Maulaw ta sa mga silingan Di ba? di ko. Samukan ni mo, sakay na ba? Hindi ko ni matudlo ang motor. May pagmulayas. Ana, tuluan ta kag motor. Sure ka? Tuluan ta kag motor, sakay na diri kay manguli ta. Sure ba ka? Sure, lagi sakay na diri kay ni mga silingan ono tan-aw sa tuwa, maulaw ta. Hindi mo na kong gilan. Pagdali na diri sakay na gayno, tuluan ta kag motor. Bitaw ka ha? Sakay na diri. Hana, uy. Gunit pod. Oo. Asa muka ni mo. Uy, diri gunit sa kuha ba diri ba diri ba ana ba ana bagakos bagakos. Dili na lagi ko manggunit. Nami gunitanan oo ara oo. Ara. Ang dali ba kay mataga ka dira ba? Dili ko matagak ng Oo, oo, Taro. oo, oo. Mataga ka pagdali dira, gunit na. Sa muka ni mo hana. Oy, bahala ka basta panggunit dira. Kay murangrang ko. Rang-rang di ka diha. Gunit dira ana ha. Na mao lagi na hanap ah. Tanawa sa sakit na na. Asi sakit. Ingon dito kasi mo ha, panggunit sa ako, ah, dili ka mugunit. Makatindog pa ka. Makatindog ko man siguro. Oh, oh sige, testing nga to. Ali, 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 diri. Hinahinay lang. Naya lang. Hinahinay gani. Oh. Oh. Kaya pa. Sagad kaya ko ni Goodly. O mao na, natagak na ka sa sige mo pangluod. Ludluod pa. Pagdamni mo na siya. Ano, ano, ano,